Ayan, Maayong buntag. Welcome to my channel. Maayong buntag, sir. Kumusta man? Ikatulo na ron. Tulo. Ah, Dilaw. kumusta man ang kuha na to? Napay nabiling yun diya. Ubag. Hubog siya. Di naman naman nagtambal, wala. Wala. Wala ka may Wala nom. ko muna. Matay sugo. Wala ka kuhan. Mo ka may nom. Pero di po siyang ngol-ngol. Di. Manhod lang. Manhod lang. Sige. So, ayan guys. Shout out sa taga Santa Maria to. Ayan, shout out sa taga Santa Maria, Davao del Sur. Davao Occidental. Di Davao del Sur. Una da ito. Ayan, shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental, no? So, nasa Sir Dre, ikatulong balik ni Sir karon ato ang tabangan. Tapay nabilin jud dre yang banhod Japon. Pero wala ka sa kadre. Wala na dito. Diyan na lang gyud. Sige. Ang dre sa wala. Ang planduha gyud. Sige. So, ayan guys. Of course, ako ang mga viewers nag-subscribe, nag-suporta, o nag-tanaw kadadlaw. Sa ako ang mga suki diha, maayong buntag ninyo. No, shout out sa inyo uban sa mga pamilya, no. Of course, ako ang viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Indonesia, of course ang United States. Siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat. Number one, maraming salamat sa mga Pilipino nagasuporta sa ko ano. And guys, so mga karon lang nag-upload, pwede mo subscribe para updated mo sa ko ang ginahilot, pwede mo like, no? I-click lang yung notification bell para tanan nga nag-upload na ko nga mo maabot jud sa inyo ha jud, no, ang akong gina-upload. Of course, mas nindot nga mo share mo para daghan ang mas masayon kung maka-share mo, daghan butang matabangan utok sa tumahin mo. And guys, sa katong wala masayod sa akong Facebook, na ako Facebook Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang binisaya. Ayan guys, so maghilot na ko ha, tanaw na ta mga suki, kumusta na mo? Ayan, shout out sa taga Santa Maria, Davao Occidental. Ayan, sige, ang kalay mong konser, ang relog. Sige, kinakaon na mo ron, sumana ha? Itong makaw na ako. Gulay, Gulay lang. pero wala ka mag-isda nga ng himbis, Wala. karne, Wala ko counter. manok, wala pod. Kami na tayo ikaw. O di man. Madami taga. Disiplina lang yun. Lagi. Yan, magbasa. Wala ko magbasa ako. Masa, hapat. Ligo. Pamahapon wala. Wala, udto, hapon. Butag lang yun. Hindi ko itong ligo gahapon akong sa Minggo. Pero kanang maligo ka, hapon lang. Kanang dumbuntag lang. Oo. Sige. Maanam ni mo shirt, no? Oo, ano. Sige. Ay, asa itong t-shirt? Kahapon dali, dua kabog, Jenson. Jinsan? Diba eh. Kuwan daw, ginautan. Grabe ginautan, no? Lagi dyan. Ginautan yun ba, no? Pero yun lang yun, maglingaw-lingaw. Oo. O malingaw po siya kung daot. Isa ka na tagamay. Pwede. Ano sa ko Kana okay na kana?
luto.
Itong ngapi, boss. Ngapi. Wala. Soft drink. Tubig lang. Beer. Wala pa ka. Hmm? Wala eh. Wala na? Wala nang inom. Tao na ra. Hmm. Tao na ra. Wala naman.